Matayasan mo itong isa, uy. Buangan, butahaling. Moging, hindi ka ito natuno. Ito pre, nakita ano ito ganina pre. Asa Ikaw na, Pit? ba babae? Mao na ginagiuna ng punay yung babae ron. Giato ginato tong kuban no kay. Lugi to niya agi. Ay tag sorry atong kuban nato no. Tara, ato to. Lugi no atong ginato ron. Ginato no. Tara sa to niya agi. Sige pre. Oras ka lang durutan pre oh. Wa man ang amigo. Tayo saon man ba? Sisiyon din ako sarili ba, din ako pasugot ng bayhan na. Baka pa kay bay, saon og tan-aw ba? Daw, practice na ko bay. Wala na jud pre. Pre, nabuang na pre, istorya ra sa isa. Uya ni atong amigo pre oy. Dam, flowers pre. Mali hapon. Tayo saon man ni ha. Dili dur ni pick up lines bay. Kanik ha. Akong kabuton. Pre. Pre, unsa naman ka pre pagmata ba unsa nako? Practice gani ko no. Kay para makuha na ko tong babae nga gwapa. Wa kabalo na unsa ta lalaki, babae to ba babae ra na imong kalaban. Libog na gani ko si buhaton bay. Kalimot na ka unsa pag diskarte nato sa una? Kalimot na ko no, saon to no. Uy, pre, wala man siguro kay tulog-tulog. Nakalimot na ka sa tong diskarte maloko sa una? Unsa? Nakalimot na ka sa tong diskarte sa una? Nanapakay pa sapatos-patos, tuxedo. Oh, Ano, kay kaamo na pamika-pika naman, pa ka. Mong ginaw ka ron. Mayuto naman kuno nimo eh. Unsa namon gay? Duha lagi mo pre. Na, nakita na ko ganina pre. Namayot. Kiki na siguro to pre. Pamugas na siguro to ya. Ara di ka ba na? Mamayutay. Dapat estetik ka ba? Oh, bitabe. Formal ba? Formal. Saon day? Sapatos ka, pagupit ka, para mapurma kag tao. Ah, mura magkaloko bay. Unsa di ko dili tao. Buwan di kay no, para pang chicks gano. Amigo mo dili. Saan? Bigo kay no, pagmata na unsa naman sa Mo man ang malita nga. Hindi rap yo. Ito pre. Mo man atong gilabay mong bulak no. At kung subukan linitan, huwag kang magbabato. Kahit pigilan, patuloy tayo sa pagbayad ng smoke. Tulo na lagi nakabuok. Wapa pagid bay. Uy, asa sa pre ha? Uy, Ano gani, ka pre nga? Basta ka na nakaitom. Kana nakapink ka, way maka ilog na pitikin na chicks pre. Ako na pre. Nakapink ba pitikin? Bagay mo hawa mo bi. Na po ni mga ungas o. Manyakis. Adarit sa tindahan. Pre ka na. Okay, kusugin ka mangilog ba? Kana di ako lagi oh. Basta ka na tinira nga gwapa ako ana. Karon magpagupit ko. So what's up mga mandurugas? Bago ta manguyab sa malita nga tindira, mag-shoutout sa ata, syempre, di ba? Jan Lloyd. Shoutout din ako si Len Marie Bella Verde, Aljun Ranyises, Jenny Ranyises, Kang Junjong, o Kang Alim Ranyises. Te, salamat sa pagpagamit sa imong tindahan. Shoutout para sa akong uyab na si Shirley o akong ex na si Dinsel. Shoutout mo kang Risa, Arian, o Bagdat, o sa akong pamilya. O syempre, di na to kalimutan ng pamilya. Shoutout sa Tano Family, Gumapak Family. Ay, kasi matingala mo, wala akong listahan. Utang nito na, dili. Joke lang. Mga pangalan ni sa isa sa mga nagsuporta sa tuwa, Permanente Active, di ba? So, una, Timpaloy, Kuis Dongski, si Ate Karen, si Dudes Neil. Isa po na sa suporta, si Nathaniel Tantan, taga kauban naman sa palengke. Si Paulo, si Sarge Dennis Maglinte, si GB De La Cruz, si Justin Erolon, si John Rebitonyo, tunay na tropa. Og kuan taga Piesa Works Davao. Og Grace Saragosa, og labi na sa Team Malinaon og sa Tagya sa Bilyaran si saan siya pangalan? Opaw Sarasale. Cole, salamat kay Cole.